milyones pesos nga balor sa githu ang shabu nasakmit gikan sa usa ka 39 anyos nga lalaki nga taga Lanao del Sur ato sa bypass operation sa Lapu-Lapu City Police sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City kagabi. Ani ang report. Kasamtangan karong gibalhog sa Lapu-Lapu City Police Temporary Custodial Facility ang 39 anyos nga suspetsado nga naila sa alias nga apupa. Human kini makuhai og 300 grams sa gituo ang shabu atol sa bypass operation sa Sitio Upper Mustang, Barangay Pusok, pasado alas 11 kagabi. Lumad siya nga taga Lanao del Norte apan kasamtangan kining nagabang og panimay sa Barangay Bangkal. Giila siya sa kapulisan nga newly identified high-value individual tungod sa dinagko niining transaksyon sa illegal nga drogas. Pag-abot ani niya na bantayan dayon ni sa ato ang intel community nga naibag-ong abot from Mindanao nga dagko dayon duwa mo ni siya nga kuan dayon siya buto dayon yung pangan. Padayon karong gisubay sa Lapu-Lapu City Police ang mga koneksyon sa suspetsado kung nganong nakasayon-sayon ra siya sa pagpamaligya og illegal nga droga sa dakbayan nga kapin sa usa ka buwan pa lang kining naabot gikan sa Mindanao. Apan ang suspetsado sa iyang bahin hugtanong mihimakak sa pasangil. Matod niya, mituyo lang siya pagbalhin sa Lapu-Lapu City aron manginabuhian isip tricycle driver. Dili na tinuod, ma'am. Wala na, ma'am. Yung ano nadakpan man ka, ano na timingan sa juka dito pagkadako? Ambot lang, ma'am, kay mura yun na ko, wala ko na nga. Gihanay na sa Lapu-Lapu City Police ang kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act batok sa suspetsado. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.